everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Rekson. Mangaway sa kang Layla? Doon na lang ko importanteng pagigsultihan ni Layla Duydigoy. Busa, biyai unami. Ay, tog biya, sir. Kung andong, kini dong. Biyai una minoy digoy. Singkahan ko ni bro. Di mo to singka. Singka to. Mitaas gudi mo tingog. Hala, gisingkahan yun ka, sir, Uy, sa ay. Dili lagi to singka. Ako lang giklaro pagkasulti. Sige na, Noy Digoy. Biyai unami. Oh. Hangiw una ko do. Ha? Bitaw, pamalihog sa uy. Pag please ba? Sige. Please, Noy Digoy. Magsulti unami si Layla, ha? Importante lang kayo. Kana do. Kana bang do nagi please aron dili ka matawag nga way batasan nga paminaw, no? Still layo ara gyud nimo ni Layla do. Please, biyai minoy digoy. Kana anak ba? Kana bang ipahubok. Ipahuno ko ng gamay kanang imong tingog do. Humok ka na bang malambot. Oh, Aron bitaw. ganahan sa kung nga mobiya ninyo ba? Ha? Bitaw. Noy Digoy. Please, makigsulti lang ko ni Layla. Kadiyot ra. Importante lang kayo. Pwede ba nga biyaan minimo? Kana ba? Maragaan na nga kung dughan nga mobiya ninyong duha. Kuyawan magud ko kung magbuno mo. Oh, ay, di na mahitabo, Noy. Oy, wadyo ko'y hunang-hunang pasakitan si Layla. Labi na ni Ata Dinisbay. Naagot si Tito Luisito sa taas. Kana hinoon, musa argyod ka. Sige, pagsulti mo diha. Pero, why gubot ha? Wala lagi gubot, Noy. Sige na. Lakaw na. Okay, sige. Inday Layla, ikali bahala din ha. Nahibaw na ka sa imong buhaton day. Ay, kabala ka, Sir Diggs. Wa baya sa mong kaliwat nga magpadaog-daog. Sige. Ari ko sa loon day ha. Singgit lang kung magkinaunsa. Ha? Sige. Pagsabot-sabot lang mong duha diha. Okay? Ikaw, sunod ako. Uy. Asam ta, uy. Hoy! Digoy. Asa ba to sila si Layla o Gregson, ha? Asa to sila paingon? Kuan, kining, nga naman diyan, asa man ang duha. Nanakay man to sa auto sila si Gregson. Nanglakaw man. Sir? Pagkaway klaro ng Rexon. Nailad ko na. Doon na kiti plano sa Rexon kang Layla nga dili maayo. Lakaw, Digoy. Sunda sila. Pangitaa. Kay basig unsa unto ni Gregson si Layla. Sige ma'am, ako pakitaon ng duha. Huwag klaro ikasulti kayo sa Rexon. Unsa magiging kay ang plano kang Layla. Rexon. Uy, asa ta, uy. Ano din matamay mong magsulti sa bahay? Paghuwat. Unsa man? I-salvage ko nimo? Ay, pagklaro di Rexon, ha? Usa maging mong plano na ako, ha? Wa pa ko'y plano ni mo. Pero doon na lang ko'y isulti ni mo. Unsa? Unsa ba sinaisulti nimo na ako, ha, Rexon? Paghuwat lagi. Doon na ta. Pangkong na baka na is Rexon. Huwag ka mutuyo kang utok ani. Kinala makita na ko sila. Kaya murag lain ang plano ni Rexon kang Layla. Si Ma'am Teresita. Hello, Ma'am. Unsa naman, Digoy? Nasunda ni mo sila si Layla o Gregson. Kuan, Ma'am.
Hangtod karon wa gyud ako masigpati ang auto ni Rexon, ma'am. Pangitaag yun sila hati ko eh. Dili mahimo nga may mabuhat nga daotan si Rexon kang Laila. Dili gyud mahimo, Digoy. Hala, oy. Kami nga gud ni Peter Rickson. Niyaman tas park nga daghan kay kahoy. Ang mga guilty lang ang mahadlok nga dadon ining dapita, Layla. Paklaro, oy. Usa mag-isulti nimo nako, ha? Ilahos na sulti. Nakailan ako nimo. Kung unsa ug kinsa ka, Layla Libat. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Uy. Unsa gud nagipanulti ni mo, Rickson? Dito si Venus sa dapit, diin ka magdako. Unsa? Anak ka man daig tulisan, ug mangingilad. Saba ka. Dito ka sa mudapit? Si Venus ang didto. Ug may gikasulti siya dito nga tiguang. Nga maoy misulti sa tinuod nimong pagkatao. Nga anak kag tulisan. Dili ko di mo muhunong sa pagukod nako, no? Kugihana sa dinyong mangukay sa kong pagkatao, oy. Natural. Tungod kay dili mahimong hangtod sa hangtod nga mailad nimo si Tito Luisito. Oh. Duna gyud kay mga ginikanan sa. Pero mibarog ka sa imong pagpangilad. Booking ka na, Layla. Anak ka og mangingilad og tulisan. Ug klaro na lang kayo nga kung sabo nimo si Noy Digoy sa imong pagpangilad. Kay siya ang nag-recruit nimo. Aron mo barog nga anak ni Tito Luisito nga nawa, di ba? Ug sabay ka lang day gipanganak sa imong inahan. Hangtod ka na? Gisubay gyud ni Venus nimo? Aw, kung saan na si Venus sa among kinabuhi sa bahay. Laliman ka! Mga tulisan ang imong mga kauban sa inyong lugar. Tulisan ug mangingilad ang imong kagikan. Ug kay anak ka man, tulisan kasab. Di ba? Unya? Sa'yo niya. Karang nga nahibawan na ka sa akong kakikan. Unsa may plano nimo? Imo na kong bukingon ka Papa Luisito? Ayaw pagsangpit og papa ni oy. Kay dili ka niya tinuod nga anak. Anak kag mga daotang ginikanan. O lagi! Di na ko mulalis, ana! Samok na kayo! Sige! Buhatan ni mo gusto! Lakaw! At tuwa si Papa Luisito. O saltihi siya nga anak kong tulisan. Nga mangingilad ako inahan. O nga gipakataw ko sa bay kay way kwarta ako maginikanan. Lakaw na! At tuwa si Papa! Basta ko tumatog! Mura na imong reaksyon? Di na ka mo hilak diha, ha? Nga ko tapay hilakon mo kunimo. Kapoy ng damadama, oy! Matog na ko, ha? Dada na ko pauli. Napukawan lang ko kung magkasulti na mo si Papa. Unya! Yan ako palayason o iya ba ko ipapriso? Magnakaw ko! Ay pagsunod ha! Kapatingog na ang inipayana, ay! Huwag palang musiga ang mata. Walang gani mo hilak. Umabala ka. Huwag sa maning matanga sa babae si Layla, eh. Pating magayo. Aw, unsa go'y mangingilad. Hadlukon man ta! Layla? Oh. Ikaw na? Sir Diggs, kung saan man nakibag diha? Ha? Ngano nangita ka magbag? Ay, pawamak ko, bi. Kay sigurado naging mapriso ko, hindi. Ha? May nalang ba na ako'y mahimong sinugatan sa mga piniriso o mayor-mayor sa pisuhan? Pabawin nila sa kukwarta, ha? Para na ako ikapalit og kindis pisuhan. Naunsa ka, Layla? Ay, Gilantan ka? Nagiskot ka na bang hirong presuhan? ay, wanigin, Sir Diggs. Priso na dyan ko ini. Ay nga naman in taon. Giukay na ni Venus ang akong gigikan ng lugar. O gisultihan na niya si Rexon nga tulisan ang ako amahan ug maninipit ang akong inahan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!